Busa hibaloi og sabta. Paguna sa subo, pagpahiuli, o pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas ang prinsipe, mapito ka semana. Unsa man ang mapito ka semana? Sige. Kamong mga debater, tubag ako ninyo. Kamong mga maayo kayong laki sa Biblia, tubag ako ninyo. Daniel 9:25, unsa man ang mapito ka semana? Dili kay wa nag-explain din ha. Kanang explanation ana tuwa sa Levitico 25 so nag-iingon nga alang kanimo sa to mag-isip ka o pito ka pagpahulay sa mga tuig no sahod ano ito ang Trump. Ug mag-isip ka og pito ka mga pagpahulay nga mga tuig alang kanimo. Makapito pilua ang pito ka tuig. Ug miana ang mga adlaw sa pito ka mga pagpahulay sa mga tuig. Mahimo kanimo nga kap-atan og siyam ka tuig. Ginatagan kanus amani nahitabo. Kanus kanang 49 ka tuig nga gigahin sa Ginoo nga alang sa Jerusalem nga mao ang pagpahulay kanus anay ka po gustong bright tagi kayo magkamao sila na kanus ana nahitabo no istorya handay niyo kanang Jerusalem gibihag sa Babylonia ni adtong tuig 606 BC. Ito. Gikan sa iyang pagkabihag, nag-isip ang Diyos og 70 ka tuig. Jeremias 25:12. Aron silutan ang hari sa Babylonia. Busa kung imong isabtra ang 70 ka tuig gikan sa 606 BC. Ang answer na 536. Negative 536. Kanang tuiga mao kana ang tuig na si Cyrus the Great misulod na sa Babylonia kay sa 538 BC gipatay naman ni Dario si Belshazzar nga anak ni Nabucodonosor nga mao'y hari sa Babylonia ng tuiga. Sa to pa, sa 536, magsulod ni Ciro, sumalas kasaysayan. Kung diha niya gisulat ang dekret nga paulion ang mga Hudyo o apil na ang ilang mga nabihag ng mga butang sa mga bulawan dito sa Jerusalem. Apan gikan sa iyang pagsulat, niisip pa na o 70 inoybe katuig. Kayo mo na itong maag doha. Usa pa natuman. Gikan siya pagsulat. Unang niuli ang mga Hudyo nga mga binihag ni Nabucodonosor dito sa Jerusalem sa panahon sa paghari na ni Artajerjes sa Persia sa tuig 457 muna nito liga. Dito magsugod ang uno sa 49 ka tuig nga mao ang pagpahulay. Kaya ang ipapahulay ani ang Jerusalem nga walay gubat kung hitabo. Sulod anong ginugayona kay ang trabaho sa Ginoo pagtindog sa templo. Wa ninyo na. Patindugon ang templo ana anang 49 ka tuig. Munang ingon tong mga Hudyo ang pagpatindog ani sa mong ginikanan ng templo 46 ay gipaundang ko sila. Dulo ka tuig tunong daman. Munang 49 tanan. Munay hinungdan. Sa ika-50 katuig, diha ang ugyaw sa trumpeta. Pasaw ni badayon ang 28, 25, 10.
25:9. Mahugyaw sa trompeta. Kano sa maning hugyaw sa trompeta? Mao ang ika-50 ka tuig. Sumala sa Levitico. Kay kanang 49, tuwa man sila sa Jerusalem. Pag humana ng 50 o 49 sa ika-50 na, makauli na sila dito sa ilang mga yuta, ilang mga tuloy-anan, na ilang gibiyaan tungod sa ilang pagkabihan sa Babilonia. Muna nga, kanang trompeta, hugyaw na kunay testigo silang kalipay. Kunay hugyaw nila. Jubilee. Nag-isulti man to sa Ginoo Master na nahimo gito nila atong panahon. Ay, hinahilo mo. Unya, gihimong commemoration day. Doon ay commemoration day na. Kaya ang pataglihok sa Ginoo nga dinagko na ay commemoration day. Aron dili balintan ang maong kalihukan. Kaya ba ano? Pilipinas na gani commemoration day na Bonifacio. Di ba natin Bonifacio Day, Rizal Day, Independence Day. Muna mga commemoration nga aron ang mga sumusunod mahinumdum ug masayod sa istorya ng tuiga. Mao nga kanang ika-50 years dunay commemoration sa tanang mga Israelitas apan pagpuli na sa mga saserdote nga makasasala. Inya to. Kay ang ilang Dios na. Wala na to. Nawala to kay gipulihan lagi Dios-Diosan. Kada 50 ka tuig wala na nila magsulo. Dili kada 50, kada tuig na. Kay commemoration naman. Hugyaw kay tira man sa katong hugyaw mo na tong kuan. So wala na gyud siya kuan lang sa ulo. Wala na sa ulo. Mao to nga nabiyaan. Na mao to nga panahon. Kay gabo paron gabuhi. Mao ra gihapon ang ihap. Pagbanhaw nimo ana saon kay wala naman na sa Israel, may gabuhatan na ron. Wala na. Wala na sa paglugpo ninyo ang Israel, wala na gabuhatan. Ningon lang si Kristo Jesus, ayaw kamo pagdahom. Yang anhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Mianhi ako dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Kay samtang magalungkad ang langit ug ang yuta walay usa sa kasuguan nga pagalantawan hangtod ang tanan matuman. Sa to pa walay katapusan ang pagtuman ang kasuguan. minungdan ay gipagbanhaw de. Ana, samtang magalungkad ang langit ug yuta walay usa ka tundok sa kasuguan nga pagalantawan. Di way kaumanan, way katapusan, way ending. Samtang magalungkad ang langit ug yuta. Sa to pagkunuwalan ning langit ug yuta, usa pa na mawala. Kaya wala may tao. Kisa pa may mutuman. Wala na may tao. Muna panumpa ni Sabot dito. nga mawawala ang langit. Samtang magalungkad ang langit ug ang yuta, walay usa katulog sa kasuguan nga pagalaktawan hangtod ang tanan matuman. Ang pangutana, natuman, kinsa may katuman ana sa Israel? Wala na. Sa Israel wala na. Karon kay ang pagkabanhaw sa mga tao, mauman ang pagbanhaw sa buhat sa Dios. Muna'y tinuod ana. Okay, di man Kanina, pagkabanhaw sa mga tao. Ang pagkabanhaw sa mga tao, mao ang atong pagbanhaw sa iyang mga buhat. Kay kanang pagbanhaw nato sa iyang mga buhat, mao kana ang kahulugan sa iyang pag-ingon, bumalik kamo kanako, ako kamo mabuhi. Saron, si Utso, 32 sa Ezekiel. Kay ako walay kalipay sa kamatayon niya nga mamatay. Nagaingon ang Ginoong Kristo. Busa bumalik kamo og mga buhi. Bumalik. Asa ta bumalik sa Dios? Sa unsang paagi day nato gibiyaan ang Dios? Sa pagtuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Sa dihang gibiyaan sa Dios o sa dihang gibiyaan sa mga tao ang pagtuman ani gibiyaan nila ang Dios.
Dili man kay kanang Dios gatindog ha den gitapukan den gibiyaan. Ang kasubuan na. Ha? Tuman na ang gibiyaan. Dili kay kanang Dios gatindog galingkod gitapukan og mga tao den gibiyaan sa mga tao. Nagtipas na. Ang kahulugan ana ang Ginoo gagama og kabalauran tulumanon og mga sugo nga dapat ang tao magpuyo sa kalibutan nga magkinabuhi. Supay anang kabalauran tulumanon og mga sugo. Karon gibiyaan sa Dios, gibiyaan sa mga tao ang pagtuman aning tanan. Ang kahulugan ani sa Dios, gibiyaan siya. Busa kung mubalik ka sa Dios, dito kang mutuman. Kung sa man ana, pagbanhaw, banhaw ni muning mga bata. Mo na pagbalik. Dili siya lisod sa to. Ang pangutana, kung saan mo pagbanhaw, kung saan mo pagbalik, nga wa makakibalo ka sa kapita, balik. Di balik ato na po ni Jesucristo ang gingharian Yatag sa ana mo na imong pangitaon sa detail kayo niyang istorya gihatag sa usa ka nasod unsang nasura Pilipinas unsang tuiga 1543 diha taghinganlan nga Las Islas Pilipinas. Gikan ang 1543, imo na pong pangitaon diha ang Holy City. Ay kanang pagsingkit anang trumpeta, Holy City na. Dili na itong bukid. Sa Holy City na, kay kanang Jerusalem, mo man ay balay sa Dios. Mo man ay pilianan sa Dios ng Jerusalem. Sahon, Esdras 1:3. Ang pulong Esdras 1:3. Ano nga mga sitas nga itong ibasa? Wala man isa. sa ikatulo ka tuig sa iyang paghari. Sige. Dili. Esdras 1:3. Bisan kinsa nga anaa sa taliwala ninyo sa tibuok niyang katahuan ang iyang Dios magauban kaniya o paadtua siya ngadto sa Jerusalem nga anaa sa Huda o patukura sa balay ni Tuba ang Dios sa Israel. Siya mao ang Dios nga anaa sa Jerusalem. Nung dito isinggit ng trumpeta at dapita ay muto iya ang balaan syudad. Nung nagikan sa 1543 sa pagbalhin ang istoryaha sa Dios, ang una nimong subject na pangitaon Holy City para dito repeat ka ng buhat sa Dios. Di, gikan sa 1543 mo isip ka 430 ka tuig. Kay kanang 430 ka tuig mo na itatak sa Holy City. Kaya kanang Holy City, people of the Jews. Kadto ng mga Israelitas nga gitulipon sa Ehipto, sulod sa 430 ka tuig. Unang gikan sa 1543, imong i-plus ang 430. Ang answer, 1973. Kung imong tan-aon sa Pilipinas, si Presidente Marcos nagbuhat og presidential decree nga kaning dapitan gamong balaang syudad. Eksakto gid sa tuig. Mao nga dinhi dayon matuman ang pagsinggit sa balaang syudad. Kanang trumpeta kanus sumala sa Levitico 25:10 sa ika-50 na tuig. Sige, basahon. O Sa Noybe. pagbalaan Noybe. nga iga palibod mo ang trumpeta nga magkusog sa ika-10 kaadlaw sa ika-7 ka bulan sa adlaw sa pagtabon sa sala. Iga palibod ninyo ang trumpeta ngadto sa tibuok ninyong yuta. Sige. O pagabalaan ninyo ang ikakalim-an ka tuig o igamantala ninyo ang kagawasan ngadto sa tibuok nga yuta alang sa tanang mga pumuluyo niini. Kini mamao ang tingbugyaw Alam. alang kaninyo ug managbalik kamo
ang tagsa-tagsa ka tawo ngadto sa iyang kaugalingong yuta Na, ug ang tagsa-tagsa magbalik sa iyang panimalay. mao na. Imo na po isipon ikaw kanus aman. Iisip kag 50 ka tuig. Gikan sa 1963. Okay. Unsang tuiga ang ka 50? 2023. Kanus amon po na dapita? Sa ikapito. Ingon dayon sa ikapito ka bulan, sa ikaulo ka adlaw. Unsang bulan ang ikapito? Ikapito. Unang mga hari 8-2. Unsang bulan ang ikapito? Unsang unang bulan na ang ikapito? Walang mga hari. 8-2. Ug ang tanang mga tao sa Israel na nagtigom sa ilang kaugalingon ngadto kang Salomon nga hari sa adlaw sa pista sa bulan sa itanim nga mao ang ikapito ka bulan. Ito, pizza G's, sa bulan sa ikalim. Kung wala kay kalendar sa Ginoo, ikan sa pagwa sa Ehipto, di mo mabanhaw tong kalendara, ay mo pala lang. Ay dili mo kagama ni kalimutan. Di ko kabanhaw. Kabanhaw. Unang isinggit na to. Kapag singgit na ko, ang kalibutan mo na matay. Pagsinggit na buhi. Ang kalibutan, ang katunga sa kalibutan, nasunog sa kalayo, pagsinggit na ko, napalo. Ay kasuko na nasunod. Way nakatuman sa mga Yawa, pinaagi na to, maluwas ni kalibutan. Pinaagi na to. Nga naman, inani. Sa diha nga nahukman sa Diyos, nga ang Sodoma, nakadaan sa silo. Ito asilot nga igsuon ni Abraham. Mao nga si Abraham nag-ambo, dili alam sa Sodoma, kundi dili alam ka ko, ngayon maluwas. Niingon din si Abraham, dili ba ang Diyos maghukuman matarong na paghukom? Matarong ba? Nga pagkapatyon mo ang matarong ipon sa makasasala? Sinang ka na? Matarong ba nga pagkapatyon mo ang matarong ipon sa makasasala? Yun ang Diyos. Dili ko patyon ang matarong ipon sa makasasala. Mo itong sinuwi, wala patya sa tubig. Kay katong tubig, kamatayon to alang sa makasasala. Kung patyon sinuwi, pinaagis luno, patay si dautan sinuwi. Apil sa pagkadautan, kay ang luno, kamatayon sa makasasala. Unawa sa patya. Inana na, makasabot. Karon, ingon ang Diyos, dili ko patyon ang matarong ipon sa dautan. Na, ingon siya karon kung doon ay 50 kabuk matarong dito sa Sodoma. Patyon ganimo ni 50 ka matarong. Apil ang mga dautan sa hindi mo na 50 dito, dili na ko silutan ang Sodoma. Basta na 50 ka matarong. Balon na kung Ginoo mo aya mo. kasi kuan silo ang Ingon na kung si Abraham, kundi Ginoo na ko dili masako. Ginoo, unyag na is 40 dito. Sa may 40, di na ko patyon basta na 40 na matarong. Sabi ako tapos hindi mo ani ang siya ang istorya ni. Na 30 Ginoo, may 30 di na ko patyon sa Sodoma. Impiro Sodoma hanto na abot og 20 hanto na pulo. Kaya nga naman, manakod man to. Ang kasuko sa Ginoo wala man itong pulo. Ingin ani ang itabo na to. Kung kita karon himpit na matarong ta, maluwas ng mga tao. Kay dili padad ag silot. Tungod na to. Magsingit man tag singgit. Singgit di na kanang singgit kanang atong buhaton niya sa itanintin. Tibok kalibutan na. Singgita. Tibok kalibutan. Una nga, kay bulon nung tatong samal, kung makakuha sila sa kanyang pariyon diri, dahil uli dayon, kaya sila makatampo. Pero kana, kung doon na sila isutana. Pero kung sila isutana, di na lang sila makarin. Kaya, kuan man, kanang, di man ko magpasagol, kung isutana. Masa man ni si Leo, na ni isutana? Na, usama na, di nyo na patilon. Yung kung ano